Namo ni ako naobserbaran, no? Daghang mga vlogger o mga artista ang ni-file og certificate of candidacy kay buot mapapili sa umabot nga eleksyon. Ilang gitik advantage ang ilang pagkasikat tungod kay dili na sila maglisod og baligya sa ilang kaugalingon ngadto sa publiko tungod kay ilado namandaan. Ngailhan namandaan. Apan unsa may matampo aning mga tawhana kuno galing makadaog sa eleksyon, makatabang bakaha ni sila sa alang sa pagpalambo sa atong nasod o basin na ang ilang kaugalingon nga bulsa ang mulambo. Naay mga vlogger mudagan isip mga representative unsa may mahimo ani nila sa kongreso. Kamao kaha ni sila mohimo og balaod. Mura na mag nahimong circus ang filing sa COC. Tungod kay dunay mga ni-file og COC nga dili man haom sa posisyon nga ilang daganan. Tingali tungod sa kaboring sa ilang kinabuhi, hinungdan nga nagpatagad pinaagi sa pag-file og COC. Nagpatagad ding uban kuwang sa pansin, nagpatagad pinaagi sa pag-file og COC aron makabiran sa mga sakop sa media. Matod pa sa nagakumilik nga ang ilang opisina ministerial ang function, ang opisina sa kumilik mao nang bisag kinsay mo file og COC ilang dawaton basta makakomply lang sa mga requirements. Butang usab nga giabusaran sa uban nga mga tawo nga mura ra sila og nagduwa-duwa sa pag-file og COC. Mura dili ni seryoso ang uban nga mga nanagan mga kabombo. Nakainomdom ko sa una na babae nagdadag COC ni file sa kumilik kay mudagan siya mayor kay siya kuno toy asawa ni Jesus Christ. Diya po usa ka lalaki mudagan og congressman sa North District kay siya kuno ang reincarnation kuno siya ni-reincarnate kuno ang lawas ni ang kalag ni Santo Niño sa iyang lawas mga kabumbo. Bisag usa na tripping aning uban nga mga tawo mga kabumbo, dapat tuy usa nga kinahanglan ko sa una bago po ko sa radyo ni file og COC. Mudagan siya mayor sa Cebu City kay gisugo kuno siya sa Ginoo. Una nga mga senaryo ba makaingon ta nga murag kuwang og usa ka dukol, kuwang og usa ka dukol mga kabumbo, no? Unya ang kumilik ningon nga ang kapobrehon sa usa ka tawo dili na siya babag para maka-file og COC. Unya ang